Bueno, may buntag, may ngodto, may hapon, may gabi, tibok nga kalibutan. Sanglit kini ato broadcast, malabay man sa gawa ng teknolohiya sa internet. Live mo karon no? Sa tibuok nga kalibutan, pinagi sa atong Facebook. Live usab mo karon sa tibuok Pilipinas, pinagi sa GSAT. Live usab mo karon sa tanan mga local station FM sa Hope Channel o bisan pa man sa mga kaigsuonan nga adunay radio stations nga ginatamo kini sa nakalaing lugar sa tibuok nga Pilipinas. Bueno, kung dako nga pagtawod sa itong mga kadagkuan sa South Philippine Union Conference of Seventh-day Adventist Church, ilalom sa pagdumula sa itong pinangga nga Presidente Elder Roger Caderma, ato usab nga Executive Secretary Pastor Danielo Palomares o kang Sir Almosera usab nga ato usab nga treasurer. O ayaw mo kalimot mga pinangga, pwede ninyo mutawag no na ay number diha sa ubos o pwede ninyo itawag ka na og tagaan na tog pagtagad kanang mga pangutana nga naghisgot sa pagtulunan sa Seventh-day Adventist Church ug atong tagaan og assurance ang ato nga mga pinangga nga caller nga ang atong tubag gibasi sa balaan nga kasulatan ug wala nay lain. Makahisgot man tag history in support gikan sa balaan nga kasulatan. So, ayaw gyud mo og kataha og kaulaw sa maong nga mga punto kay mao man ni ang ato nga programa ang Pangutana Pastor nga mutubag sa mga gumunhap sa kinabuhi ilabi na sa mga tao nga wala pa naswito sa balaan nga kasulatan. Bueno, ang iyong kagamos pagduko sa inyong ulo magamputa. Daghang salamat o Diyos sa imong pagiguban, daghang salamat sa imong gugma, daghang salamat sa imong panalangin. Lord, kami nag-imitar sa imong balaang espiritu nga magagiya, magahatag udong ang kusog kanamo, panalangin usab samtang kami mangalagad magtuon sa imong pulong. Ipadala imong balang espiritu niini nga punuho na nga magkuyog sa pagpasabot. Salamat ni tanan kini among gipangayo sa mahal nga ngalan ni Jesus Christ. Amen. Bueno mga pinangga no, andaman no, naaman diha ang number sa mga cellphones nga makita ninyo diha sa ubos o i-dial lang o itawag lang labi na may para sa smart ug nasab sa dinhi para sa globe o among paabuton ang inyong mga calls nini nga mga puntuha. Pero sa dili pa gusto nako ipanimbaya ang ato nga mga kaigsunan nga naa sa Amerika karon. Labi na ni Sir J. Salcido uban siyang asawa og mga anak kang brother and sister Jag Bautista uban sa Bakersfield International East Days Church og usab sa dinis Pilipinas kang Rex Gonzaga og sa tanan lamang nga maabot ni natong programa ang Pangutana Pastor. Kini Pangutana Pastor tudtod sa siya nga programa nga diin maghatod kaninyo og mga impormasyon gikan sa balaan nga kasulatan no. Adunay medyo kahinay gamay sa ato nga internet kay mura og dili nato siya mabago ba kaning ma-share no kay gakamang ang maong signal sa ato nga internet no bis kay bueno pwede na mo makapanawag mga pinangga aron tagaan no tong pagkagtagad ng inyong mga gitawag na to og mga problema sa balaan nga kasulatan mahitungod sa pagtulunan sa Seventh-day Adventist. Okay, ni ay nangutana din hi mga pinangga gikan sa kang Sangguko no. Murag wala man nato ni siya matiwas og basa katong mga niagi pagid nga episode tungod kay maabtan man ta sa calls o ato man gitagaag priority ang mga calls sanglit makahatag man og dugang gitawag nato og pasabot kay maka-follow up man mo. Akong recommend igsoon nga tawag mo kay in kaso og gusto mo ma-follow up maka-follow up mo sukwahi sa text nga kung mo text mo follow up mo didto na mo maka follow up sa sunod na sab nga episode nga matubag ni no kay mao man ni ang mga procedure nga ato nga ginahimo dinhi sa ato nga gitawag nato og Pangutana Pastor. Okay, so abri ang ato mga linya ron pero ako pa ning ginakuha ng akong kuan diri nga maka-share ko kay mura og maglisod ko og share nini nga panahon na tungod kay hinay kayo ang ato nga signal mga pinangga og ato lang ni siya nga tagaan og tawag nato og kuan kay pungit naman ning kamot tag asa ta makasulod ani kay perting hinaya sa ato nga gitawag nato og signal karon
Sahay nga ni magyud ni ang ato nga matawag pa internet or sa kay aton tan-awon dinhi mga pinanggano kung nakalusot na ba siya while nga gahulat ko sa inyong mga calls aron ato nga matagaan og pagtagad ninyo wa pag siya nisulod sa ako nga Facebook aron makuan siya ma-share siya no. So ako na lang hangyon akong kauban diri. Pwede ma-share ni siya sa ako nga account kung saon ni ato sa tan-awon no. Okay, gamay lang para makuan. So pamasa lang sa atas mga kuan diri ni adini si Jolly Siago niya sa dinhi si Hasendoy Tikon mayong hapon buno natay caller. Akong hangyon nga ma-share sa akong account ang mao nga kuan para okay. Caller, go ahead, palihog. Mayang hapon, Pastor. Mayong hapon usab nimo diha Igsoon. Gusto ko lang ibawa ng usay-bot sabot aning Juan 4, 21-23. Okay, Juan 4, 21, 23. Mahitungod sa pagkahudiyo o sa balaan nga espiritu. Okay, 4, 21 ngadto sa 23. Ako masahod. Og si Jesus mingon kaniya babay tuhuo ako taliabot na ang takna. Okay, nga kamo magasimba sa amahan dili lamang dinhira niining bukira ni sa Jerusalem. Kamo nagasimba sa wala ninyo hiilhi, kami nagasimba sa among nailhan kay ang kaluwasan nagagikan man sa Hudiyo. 23. Apan ang takna taliabot na og karon mauna nga ang tinuod nga magsisimba nagasimba sa amahan diha sa espiritu sa kamatuoran kay kini ginapangita sa amahan nga maoy managsimba kaniya ang Dios espiritu og ang managsimba kaniya magasimba sa espiritu og sa kamatuoran. So unsa may imong pangutana Igsoon? O may but pasabot aning pagsimba sa espiritu og kamatuoran, Pastor. Actually, self-explanatory man gini, dinhi nag-prove nga ang balang espiritu pwede sa simbahon. Dinhi nag-prove nga ang balang espiritu usa gyud ka Dios. Kay kini magud Igsoon usa ni ka conversation sa ato nga Ginoo uban sa iyang gikatubang usab nga babae nga kini magud mga siyamaranhon bitaw mga kaliwat ni sila sa kaniadto nga na ilog sa mga Assyrians ang ilang nasod unya ang part sa Samaria nakig-intermarriage no unya sa dihang nag-intermarriage sila nigawas ang bag-o nga rasa nga gitawag natog Samarianhon meaning to say dili na pure nga Hudiyo unya kay sa konseptos mga Hudiyo Igsoon pag ikaw nahugawa na dili ka makaapil sa pagsimba didto sa templo nga gitukod usab sa mga ginikanan nila nga mao si Solomon. Busa kining mga Samaranhon didto nagsimba sa Mount Gerizim. Unya mo bitaw nga nigiyon din si Ginoong Hesus dinhi nga ang among mga ginikanan na nagsimba dinhi niining bukira matud sa babay apan kamon magaingon nga ang Jerusalem ato sa dapit diin ginahanglan ang mga tao adto magsimba. So, gusto i-counter ni Jesus Christ ang mao nga una-una nga di nang uban ang kaluwasan dito lamang na sentro sa Jerusalem mao na nga iyang gi-introduce dinhi ang balaang espiritu nga mato pa niya apan ang takna taliabot na og karon mauna nga ang tinuod nga mga magsisimba magasimba sa amahan diha sa espiritu sa kamatuoran. So wala gi sentro lamang didto sa Jerusalem sa maong templo kundi magasimba sa Dios sa espiritu og sa kamatuoran. But sabton Igsoon kung diin ka na bilong nga nasod lugar di na ka pwede moadto pa ka og Jerusalem aron makasimba ngadto sa Dios kay ang pagsimba sa Dios Igsoon pinaagi man sa espiritu og sa kamatuoran. Bueno, follow up Igsoon. Okay, Pastor, salamat. Napo ko lang yung pangunta, Pastor. Go ahead, palihog. Kanami ito, unang Korinto, 15, 50 o 54, so ibot pasabot ani nga di pwede makasulod ang uno dugdugo sa ginharan sa langit. Tinuod man ni si Igsoon, ug wala sa gina siya nasayop nga punto. Pero ato sang basahon ka na imong gingon nga unang Korinto 15. Okay? Aron masabtan nato ang mao nga mga punto. Unang Korinto kapitulo 15. Mao man ni gagamiton Igsoon sa
mga Jehovah's Witnesses nga di lagi sila moadtog langit kay walay unod og dugo nga makasulod dito sa ginharian sa langit. Nag-ingon diri akong basahon sugod sa 49 magaingon nga kita nagasulob o sa dagway sa tao nga hinimog abog kita usab managsulob unya sa dagway niya. 50 isulti ko kini kaninyo mga igsoon nga ang unod ug ang dugo dili makapanunod sa ginharian sa langit. Tinuod gina igsoon. Wa pagi unod og dugo makasulod sa ginharian sa langit gawas niya itong mga gipanglalin. Dili magyo kakasaka sa langit. Kita tao di man ta kasaka sa langit. Gawas kong lalinon ta. Ang pangutana naa na bay gilalin. Yes, naigsoon aton tanawon ang Hebrewanon. So dili sila mo'y nagsaka ha. Sila gilalin, okay? Kapitulo 11 sa iyang bersikulo igsoon nga makita nato dinhi sa bersikulo 5 tungod sa pagtuo si Enoch gilalin ngadto sa langit aron siya dili makatagamtang sa kamatayon. Unsa? Gilalin siya sa langit aron dili siya katamgamtam sa kamatayon. So, minito sa igsoon, wa siya niadto sa iyang kagulingong kusog, sa iyang kagulingong pamagi, kung dili gilalin siya. Mao gyapon igsoon nakahitabuan na sa kang Elias sa ikaduhang ko hari, kapitulo 2 sa iyang bersikulo 11 ug ato na siyang basahon kung unsay giingon sa balaan nga kasulatan ug ang punto niini nga makahatag kanato og dugang nga mga ideya. Okay, 2:11 nangingon og nahitabo sa diha nga sila nagpadayon pagayud og nagsulti aniya karon. May nagpakita nga usa ka karo sa kalayo og mga kalayo nga nagabulag kanila ang usa og si Elias mikayab ngadto sa langit pinaagi sa alimpulos. Wa gyapon siya ingong ikuha sa iyang kagalingon pagsaka gikayab pinaagi sa usa ka alimpulos katong usa gilalin sa Dios. So tama ang bersikulo sa unang Korinto 15:50 nga walay nakasaka didto sa langit. May no igsoon follow up kung nakay gusto nga i-follow up. Ito pa, sa ito pastor, lahi ang mga tao mo ato sa langit na magpuyo dito, lahi man po ang mga tao mo puyo din sa bagong kalibutan, mao ba? Ako subong ko lagi, walay makaadto dito sa langit siyang kinagulingon. Okay? Ug naay gihatag nga sampul sa tua. Mao si Elias ug si Enoch ug bag-o lang gibasa nako. Kana siya nga bersikulo igsoon gitugot na nga atong mabasa aron sa pagpasalig nga kita sab nga mga buhi sa pagbalik ni Kristo lalinon. Atong basahon ang Tesalonica kapitulo 4 sa iyang bersikulo 16 ug mauni ang gipahayag sa mao nga Tesalonica 4:16. Nagyon siya di. Kay ang Ginoo gayud mao ang manaog unya gikan sa langit inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa manulunda og sa tingog sa trompeta sa Dios. 17. Sumpay og unya ang nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. 17. Og kita nga mga buhi pa nga mahibilin pagkasakgaon ngadto sa panganod uban kaniya sa pagsugat sa Ginoo sakgaon ta. So naghatag og example ang Dios pinaagi sa pagpasabot nga naa dinhi si Elias, naa dinhi si Enoch, gilalin, gisaka. So meaning to say kamo usab nga magmatinuanon lalinon sad mo. Mo na gitawag natong rapture igsoon. Follow up igsoon. Na ko gustong klaro ba, di ba nagaingon nga doon ay mga tao magpuyo din ni sa bagong kalibutan? Naay magpuyo dinhi sa bagong kalibutan ba na mga tao magpuyo din ni? Unsa mas klaseng nga lawas solid ba tong tawhana to o lapos-lapusan lang pananaw sa lawas tao? Tinuod na si Igsoon nga dili naay nagpuyo dinhi sa bagong langit o bagong yuta human sa usa ka libo ka tuig. No? Solid na sa pareho ko Igsoon. Unya sa dihang kadamdong ka sa bersikulo sa Juan 14:1 ngadto sa 3 dili magkagulay inyo kasing-kasing tumuo kamo kanako tumuusab kamo sa amahan sa balay sa akong amahan ay daghang pulianan. Ako muadto aron mag-andam og dapit kaninyo ug kung ako makaandam og dapit kaninyo ako muanhi aron kwaon ko kamo. So kwaon ta og dalon sa langit. Og human sa usa ka libo ka tuig dito sa langit, sakay ta sa bagong Jerusalem ug ang bagong Jerusalem muna og dinhi sa yuta. Pinayag kapitulo 21 bersikulo 1 mao ni ang gipahayag sa balaan nga kasulatan. Basahon nato. Og unya nakita ko ang usa ka bag-ong langit ug ang usa ka bag-ong yuta kay ang unang langit ug ang unang yuta nangahanaw naman. Ang dagat wala na. O nakita ko nga ang balaang syudad, ang bagong Jerusalem, nga nanaog gikan sa langit.
gikan sa langit. Meaning to say, dili gid mabiyaan og tao ning atong kalibutan. Kay ngano man katong mga tao nga gidala sa langit sulod sa kalibo ka tuig, mubalik man sa mao nga mga pamagi. Falapig Zon. Napaunta ko po pero sa gahin ko na lang sa uban. Salamat kay Pastor. Sige dengan salamat usab. Salamat sa imong pagkahin pero mas gwapo unta gyud kag manawag. Mangutan na. Pero anyway, imo maghihatag mo to si Ruben Fabia sa Compostela, Bali. Salamat, Brother Ruben. Niya din si gitawag Hatindoy Atikon, maayong hapon Pastor Chris. Michael W, maayong hapon Pastor. Greet nako ang Sugusyo family nga naminaw karon sa Lower Lilingayon. God bless. Og mayon sa pagpahumutang usab sa pamilya Rains Rocky uban sa iyang pinangga nga pamilya. Niyasab din si Ling Cornijo, mayong hapon Pastor. God bless. Rituya Nano Junior, mayong hapon Pastor. Asked sabi sa RCC, Defender, out of context daw ka sa ikaduhang Korinto 6:17-18, sabi hindi daw yan sa hayop na karudumal-dumal kundili sa tumutuo kuno. Please explain. Daghang salamat na igsoon na dili kuno pwede sa mga karudumal-dumal. Nay nagstorya sa ako na igsoon when in fact ako sana siyang gi-check, no? Og nasa mga explanation nga atong respetuhan kay mo may iya. Okay? Mo may iya. Pero kanang iyang giingon nga matud ni Pastor Bacalares, kinahanlan lagi kuno og kining gitawag nato og context, no? Unya ang immediate context niya na ang unang Korinto 6, kadong Korinto 6 ang gitawag bersikulo 14 kay dinhi manggod katong mga niagi nga mga broadcast. Ako manggong gigamit ang unang Korinto ay kadong Korinto 6:17-18. Akong basahon. Naging mo diri. Busa panggula kamo gikan kanila, magpalain kamo gikan kanila, nagaingon ang Ginoo, og ayaw na kamo paghikap og mahugaw. Okay? So ang iyang punto dinhi nga kini kunong mahugaw, based kuno sa immediate context, nag-refer kuno sa bersikulo 14. Ug ang 14 nagingon, ayaw kamo paghiangay sa inyong kagalingon kauban sa mga dili magtotoo. So ang iyang gi-refer, ang dili magtotoo, mahugaw kuno. Kung mahugaw pa, ang dili magtotoo, nganong mangumusta man mo dili Katoliko? Mahugaw biya. Di ba? Ang ingon madini nga, ayaw kamo magpalain kamo kanila, manggula kamo gikan kanila, ug ayaw kamo paghikap og mahugaw. Unya mato pa niya, ang hugaw kuno dinhi nga gisgutan ang dili magtotoo. Mao na nga sa bersikulo 14, ang dili kuno magtotoo, mao ni gi-refer nga mahugaw. Kung mahugaw ang dili magtotoo, nganong mangumusta man mo? Bueno, ako sang bugtoon, balikan tani karon tuod kay natay caller. Caller, go ahead palihog. Padayon caller palihog. Pastor. Go. May hapon, Pastor. May hapon sa biya kanimo. Kala ko'y pangutan na, Pastor ba, may tungod sa bautismo kay daghan naman gud kaayo diha sa libro sa buhat mo, Pastor. Tanan man gud nga bautismo nga gisgutan diha, bautismo man gud ni sa ngalan ni Ginoong Hesus. Okay. Tanan nga gisgutan? Dayon, Sure ka? Imo na Mangod- nagkonklusyon ha, tanang bautismo gisgutan dinhi, bautismo ni Hesus? Basig na kay wala pa nabasa igsoon. Kay imo namang gi-close nga tanan. Pero anyway, padayon si mo pangutana. Go. mo na, padayon. Pastor. Actually, Pastor, usa ko kasi Seventh-day Adventist po. Imo nang Dayon, gidala ang mo mong ko na punto. mo man na ilahang dibato ngano daw nga ang atong bautismo nga gikuan sa ngalan samahan sana ko sa Espiritu Santo. Nga sa buhat daw ang mga apostoles, Hesus naman daw nga bautismo sa ngalan ni Hesus. Okay, daghang salamat yan. Pwede ka maka-follow up igsuon. Ang kana nga bersikulo gina-refer nila usahay kanang buhat kapitulo 2:38. Kung imo tan-awon ang buhat name of Jesus Christ, bautismuhan ka sa ngalan ni Ginoong Hesus. Og matod pa nila sa uban kutlo na sa laing bersikulo, for example sa Acts 8:16, unya ang nakalati dito dili na sad ang giword nga name of Jesus Christ, naging unang name of the Lord Jesus. Sa lahi na sad nga punto. Pero actually kanang giingon nga ang tanan bautismo sa ngalan ni Jesus, dili na mao nga mga plastada kung ipadeklarar nimo ang tanan bersikulo. Dili. Unya kung imong tanaw ng context, dili na siya bautismo didto sulod sa tubig. Okay?
nga diin actual nga bautismo. Sila nagwali, sila nagpapasabot. For example, buhat 2:38. Nangasikitan ang mga kasing-kasing sa minaw silang wali. Og niingon ang mga tao, unsay angay namo buhaton? Ingon sa pabautismo kamo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Meaning to sa igsoon, wala pa ang tubig diha. Wala pa actual nga tubig diha. Apan gi-introduce sa mga apostoles si Ginoong Hesus. Nganuman, kay dili man ka pwede mo adto kang Ginoong Hesus og kung naa kay pangayoon kay matud sa Biblia, ang tanan nga mangayo pinaagi kang Jesus Christ. Mo magani nga kung mag-ampo ta gipangayo ni namo sa ngalan ni Jesus Christ. Okay? So nga na nga punto, wali na siya, pagpasabot na siya. Pero dili na siya mao ang formula sa bautismo. Ang formula sa bautismo, maunang Mateo 28:19. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, himo ang tinunan. Okay? Pamautismo kamo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu. O ako magauban kaninyo sa katapusan sa kapanahunan. Natapos na ba ang kapanahunan? Aron mo undang ang gisugo sa tulo ka ngalan nga pagbautismo, wala pa diha matapos. So sa ato pa, adunay sinayop nga pagsabot nga matud pa nila ngalan ra gyud ni Kristo ang ingalan nga bautismo. Kana word nga ngalan magud igsoon, gikan mo guna sa Greek word nga unoma, ang but pasabot sa unoma igsoon power and authority. So pa yung nga pabautismo kamo sa ngalan, meaning sa authority ni Jesus Christ. Kay tanan mo guna to pangayoon mismo sa Amahan, di mo na makaabot sa Amahan kung dili mo agi kan Jesus Christ. Oh, mabitaw nga pinaagi sa ngalan ni Jesus Christ, mao ang atong hangyo ihatag sa Dios. Okay? 5 minutos ang nabilin. Follow up igsoon palihog. 5 minutos alang sa gitawag na to og first portion. But anyway, tuwa naman siya, balikan ta ng ikaduhang Korinto karon tuod kay basi malang-alang ta. Okay? So, niya din si Matthew Fort Sakay Avilis. May yung hapon, Pastor. Lanog kaayo mo diri sa Initaw, Misamis Oriental. God bless, Pastor. Yan din si Nitz BB Cook Question. Magandang tanghali, Pastor. Watching from Riyadh, Saudi Arabia. Okay, niya din si Tilma Celerio, Pastor Chris, good morning. I sent a message sa imo messenger, but until now, wala ko nakadawat. Og answer, please answer me. Thank you so much. Brother Telman, Sister Telman, usay mangayo kung pasaylo, kaya nga naman taas kayong linya sa mga pangutana. Kung imo to siyang gipadala, naapag ginauna sa imuha, o niya usahay, mo entertain ta dinhi, basahon nato ang mga punto dinhi, dunay possibility nga inigtawag kay ato magong priority ang tawag. So ang ako suggestion sa imo, Sister Terma, tawag na lang live diri. Aron matagaan ka o taas kayo nga panahon maka-follow up pagyug ka, no? Ato na siyang tagaan o pagtagad ka ng imo nga mga pangutana. Murag nawala ang akong signal sa internet sa akong sa ako nga gitawag na to og laptop, no? Hinay man tingi kayo ang murag nahimo namang problema. Hinay kayo kuno ang internet lagi dinhi sa ato nga studio. Okay, anyway, mas mayon ta increase na to ang atong internet dire para maka-accommodate kay precious kayo ang maong mga naa dinhi sa Facebook. Bino natay caller go ahead palihog. Go ahead, Digson. So, ay, Pastor. Go, palihog. Kanang naunta ko pangutana, Pastor, ba? Padayon. Katubitang yung pagkakabatan ba? Naman yung utana na, Pastor? Naaway ng utana na unsa ko na'y kapulungan na Putol-putol imong signal, Digson, no? Balik ka ang imong o subli ang imong pangutana kay putol-putol ang imong signal, Digson. Go. So bang na kasulatan na libot na ko asa babasa na nagaingon nga siya magabautismo kaninyo sa espiritu o sa kalayo. Asa unsa ko ni buti pasabutan ng kalayo? Okay. Sa makadaghan, Digson, ikaw man gud nag-refer ana sa dinhi sa Lucas Kapitulo 3 usab nga imong giisgutan og nasa na sa Marcos or Mateo. Kanang word nga kalayo, igsoon, daghan ang gitawag nato og represent niya na. Okay? For example, kining sa buhat 2, no? Kung magisgot ka diha og buhat 2, bersikulo 1 og 2, adunay gipahayag usab dinhi nga punto. Nagingon diri buhat Kapitulo 2 ingon siya dinhi og sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes silang tanan nagkatigom sa usa ka dapit og sa kalit
may miabot nga dahunog gikan sa langit ingon sa huro sa makusog nga hangin og kini mipuno sa tibok nga balay din didto naglingkod. Okay? Og dihay mipakita kanila nga mga dila nga daw kalayo. Daw kalayo. Unya kung imong tiwason sa pagbasa, nag-refer siya sa gitawag nato og Holy Spirit igsoon. Okay? So nagadepende sa konteksto ang mao nga gitawag nato og pagpasabot igsoon. Okay? Follow up igsoon. Katulang pastor, mga kinabatanan po sila kasi sa kawa, isa daw talulugan na ng kabayo. Alibog pagbugbog sa tuloy sa talulugan Nga na ako ng gusto, kalayo. unsay gusto ninyo ipasabot o ipaabot, kay aron ma-address nako ang sakto nga tubag, kay dili na ko mas 1 minute ang nabilin, di na ko masabtan kung asa ang direction sa pangutana. Busa naghatag na lang kong initial nga sa Biblia na ay mga kahulugan usahay ang kalayo. For example, gibasa nako ang buhat 2:1 og 2. So kibali, iplastada pag-ayo ang direction sa pangutana igsoon aron ma-address nako ang sakto nga pagtubag niini. Kay nag-initial naman ko og hatag og tubag niini. Okay? Sige pastor. Okay. Salamat kay pangutana lang po ko unya nila kung sa direction sila pangutana. Okay, yung sa eleksyon. Kay na naman ko ipagduda nga nagisgot na og bautismo nga gagamiton didto sa mga born again. Kay kaning born again na bahin man igsoon na ay Trinitarian o na say Oneness. Meaning to say, dili nagkayusa sa ilang theology na say born again nga muto og bautismo sa tubig, na say born again nga wala na tubig-tubig, kundi pandong lang. So gusto na ko mahibawan kung asa silang grupo kay naaman ay mga corresponding ma-address gyud nato ang saktong tubag nini, kay sayang man kayo ang tubag igsoon kundi nato ma-address. Kay matag pangutan na igsong gipasandig na sa mga pagtulunan sa naglaing reliyon. Bueno, nakabsan kita sa atong first portion. Ayaw paghawa, balik kita karon tutor. Jali Siago Ruaya, mayong hapon pastor, watching from Taif Kingdom of Saudi Arabia. Na din si Eileen Obsiuma, mayong hapon pastor, always watching live here, Magikay, Mandawi, Cebu City. Niya din si Sherwin Sukoahi, mayong hapon sa taga-Australia, no? Brother Sherwin, mayong hapon, amot hapon ba sa inyo diaron? Mayong hapon pastor, tanaw na pod mi, ganda sa hapon gid sa ila. Niya din si Marcos Antonio Sam, atong kauban ni Sam na naakaron sa PNP. Bueno, natay caller, go ahead, palihog. Hello. Maday nigson. Hello, mayong hapon, pastor. May hapon usab diha kanimo. Usa di ko kung pastor ko si Bunday Adventista. Okay? Napoy pangutana regarding sa tuwang ni Ikapulo, bitaw. Okay? Ang atong Ikapulo, ato gina siya sa General Conference kuan tanan Okay. abot. Okay? So, dagan sa mao salamat ana nga pangutana igsoon. Ang kung diretsohon ako sa pagbasa igsoon. Anyway, usa maka Seventh-day Adventist din lang ko mo gamit og mga versikulos sa Biblia. Aron na kuan i-summarize na lang nako aron makuha nimo. Ang daganan sa Ikapulo igsoon gikan sa local church, wala na siya ibilin, lahos na siya sa opisina sa gitawag nato og local conference or mission, o diha sa maong local conference mission, ang 60% ibili na siya para sa sweldo sa mga magbubuhat, ug anto 40% ilabay na sa dinhi sa union, o gikan sa union igsoon, kung ibutang nato ang 60%, mahimo na siyang 100%, labay na sad niya ang portion didto sa gitawag nato og
General Conference o sa division, kay ang division igsoon mao mo gana ang station office sa General Conference. So kibali kung maghisgot tag ikapulo o mismo pa sa offering igsoon nga na ang procedure sa dagan paingon dito sa taas igsoon. Mao gyapon sa offering. Go ahead igsoon palihog. Follow up. So, sa tibok kalibutan, dakom kini atong iglesia, pastor. So, ang kwarta nga atong maabot sa tibok kalibutan, adto mabutan sa General Conference. So, dako gina ang kwarta. So, ang kanang kwarta, pastor, Portion may igsoon, possibility. sumala sa kung isa-isa mo, portion siya. Padayon. So, wa ba'y kaning kwarta nato na nga ikapulo, pastor, nga ato ma-deposit pa sa bangko, nga na. Kana ako gingon lang portion nga ngong gi-explain ako ang 60% bilin sa local conference, ang 40% dagan dito sa union, gikan niya na 40% atong himuon nga 100%, ang porsyento na sa dagan na sa dito sa general conference. So meaning to say ang tanan na siya share. Wala bigson. Akong ipasabot, pastor, ba kining wala ba'y kining na-deposito nga ikapulo nato ngadto sa bangko, ana? Kay Kani naman kuan igsoon kaning kuan naman maklaro naman nimo sa akong tinubagan igsoon nga siyempre nay nabili na sa nato na ibutang opisina man na siya ransakon ba na unsa ba ibutang mo gina siya bangko tanan karon nga mga reliyon igsoon walay reliyon karon wala nag-abri account sa bangko gawas atong reliyon igsoon nga wa magparehistro sa SEC kay ang bangko magud igsoon mangayo na sila og kining gitawag nato igsoon og constitutional bylaws, action sa committee, pinay signatory din kung kinsay maka-deposit ana o maka-withdraw, at least tulo ka tawo ang mopirma, unya dili na siya makagawas gikan sa tong opisina ang pagpagawas sa kwarta kung walay action sa Exicom o sa ADCOM ba, depende na siya igsoon. So obvious na siya nga naagyon na sa bangko kay walay relihiyon karon nga walay bangko igsoon katong mga legitimate nga relihiyon. Gawas atong mga relihiyon nga nag-angkon og relihiyon pero nahimong scam, nahimong illegal sa gobyerno, wala gyud niya giribok ang ilang lisensya sa SEC. So kibali wa na gyud sila bangko mabutang unless kung naay mga dami-dami. Follow up igsoon. namog ko na kuan ko, pastor, kining na-meet bitaw nga mga reform bitaw. Okay. Ang ilang katarungan ko, no, di ba, wala sila ni kuan silang ikapulo nga to sa General Conference o sa ubang nga kuan nga division sa tang simbahan. Kaya sa ilang rason ko, no, ang ikapulo ko, no, balaan. So, sa ilang gingon nga ang ato ikapulo na na-deposito sa bangko. So, kung ma-deposito ko na siya sa bangko ko, no, may posibilidad nga ang kanang kwartang ikapulo na to mapatantuhan nga to sa mga tao. So, ang bala, kuan ko no, ang ikapulo ko no, balaan mo ko no, kaya na, unsaon man pagkuno ko pagkahimong balaan, ana, nga, Kinsa nagingon ipatantuhan. nga, Igsoon, imo nang gipatago sa bangko. Gi-invest na siya. Now, kanang mga tao nga, gaingon ni Ana Igsoon, mingon nga, kinahanglan ka ni ikapulo, kwarta balaan na siya. Igsoon, sultan ka mo, kanang kwarta Igsoon, daghan nakagunit ana, naitulisan nakagunit ana, ang ubang kwarta gikan na dito sa mga diskuhan, ang ubang kwarta gikon na sa sugalan, nagtuyok-tuyok na ng kwarta, maabot sa merkado, atong magunitan, kay gisukli sa ato, atong gibutang ikapulo, dili ta mag-ingana nga, nga nang gitawag na to asa ginbis kay kanang kwarta Igsoon, di ka makaingon nga, wala na niagis kamot sa mga lain-lain nga mga tao. So kung ingana ang ilang konsepto, maghimo na sila daan ilang kagalingon nga kwarta ug di nila paggunitan sa mga tao nga dili magtotoo aron dili mahugawan kay balaan man kanang kwarta. Imong na sabtan ang punto Igsoon? Kasabot pa na, pastor. So, pwede pa mga tana, pastor? Go, palihog. Kining ilaha gapon gihapon ning mga pahayag gapon. Bahin bitaw sa pag-ampo bitaw. Tindog, Di puro? ba? O sige, padayon. Dahil sa pag-ampo ba, asa na mabasa nga kanang na matiyom guro na nga ingon diya nga mga maot nga mga nagbarog mag-ampo. Tindog. Anya? So may punto ana Igsoon. Ang paano nila ko nga di ko na maya ko basin ko kita na apil ko kuno ta sa maot kay Dili maayo ang tindog. okay. Maapil ko ta sa maot, dili ko na maayo ang magtindog magampo kay maapil ko ta sa maot ana kay
mo gingon sa to Mateo magurto na basta nana sa Mateo nga mga mouth magampo, magbarog. Actually, igsoon, ang gisaway ni Ginoong Hesus diha, dili ang posisyon, dili ang tindog, dili ang luhod. Ang gisaway ni Hesus diha, ang mga Hudiyo, mga Parasiyo, nga parong ignon, ang ilang batasan, ang iyang gisaway, dili ang tindog nga posisyon. Kaya nabiya nagtindog, grabe ato, ang isa igsoon nagpamukpok sa iyang dughan, okay? Gatindog ba ato? Pero gidawat sa Ginoo katong gapamukpok sa gitawag natong iyang dughan, unsa may problema atong nga punto, wa man nagingon diha nga sayop ang posisyon sa tindog nga ampo. Wala tay mabasa niya na igsuon nga sayop ang posisyon sa gitawag nato og ampo. Right, kung gawas kung unsa may ilang girekomendar nga tindog. For example, kanang akong giingon nga Parasiyo, dinhi sa Lucas 18:13 atong tanawon. Okay? Dini sa Lucas 18, mo ni gisgutan igsoon mahitungod sa duha ka klase nga nag-ampo. Okay? Unya nahi ang nag-ampo igsoon nga pagkurong ignon, na siya nag-ampo igsoon nga sincero, unya puro sila nagtindog. Unya dili issue ang posisyon sa pagtindog igsoon, kundili ang issue ang pagkuan, pagka sincero. Tanaw ta, basahon na to Kapitulo 18, sugod ta dinhi sa bersikulo 9 og iya usab nga gisugilon kining usa ka sambingay ngadto sa pipila ka tawo nga nagsalig sa ilang kaugalingon nga sila mga matarong og nanagyubit sa uban. Dihay duha ka tawo, take note, duha ka tawo. Dihay duha ka tawo nga mitungas ngadto sa templo aron sa pag-ampo. Ang usa Parasiyo, ang usa maniningil sa buhis. Og ang Parasiyo mibarog og ngadto sa iyang kaugalingon nag-ampo. Siya sa iyang kaugalingon niini sama niini. O Diyos ko, pasalamatan ko ikaw na ako dili sama sa ubang tao nga mga tikasan, mga hiwi, gitawag na tog mananapaw, og ako dili usab sama ni ining maniningil sa buwis. Nagampo siya nagtindog, nga nagsigig panaway. Okay? 12, nagpuasa ako makaduha sa usa ka semana, nagahatag ako sa ikapulo sa akong tanang pangitaan. 13, apan ang maniningil sa buhis, nagtindog, puro sila nagtindog, na nagpalayo, wala gani mo payahat sa iyang mga mata, ngadto sa kitasan, hinunua, nagpamukpok siya sa iyang dughan, og nagkanayon, o Diyos ko, kaloy ako, makasasala. Asa may gidawat nga ampo ani, katong sa maniningil sa buhis. So sa ato pa, na ay tindog nga wala dawata sa Ginoo ang iyang pag-ampo, na say nagtindog nga ang iyang pag-ampo gidawat sa Ginoo. So ang conclusion mao ni dili na sa posisyon, kundi sa gitawag na tuog kasing-kasing, sa gitawag na tuog tao. Mao ni ang buot ipasabot ni Nexon. Unya mo hatag ta example sa nagtindog, unang Samuel 1:26 atong tan-aw nagingon sa Biblia. Unang Samuel Kapitulo 1, versikulo 6:26. Atong tanawon igsoon, i-check nato. Kay usay malimot man tas mga bersikulo nga ato nga maditok dire. Okay, 16. Ayaw pag-isipa nga dautan imong ulipon nga babae, kay gikan sa pagkadagan sa akong sumbong, no? Nga gipamulong kini hangtod karon. Okay? 26, dili 16 di ay. 26. Siya mingon, o Ginoo ko, tanawa, gampo siya, o Ginoo ko, nga imong kalagbuhi pa, Ginoo ko, ako mao ang babae nga mitindog, haduol kanimo, dinhi, nagampo kang Hioba. Naamang gani din tindog nga nagampo. Muna ang akong tambag sa mga offshoot, tunin ninyo ang Biblia. Dili kay nakabasa lang tag na tao nga nagampo para siyo, nangilan na din ang pulo nga tindog nga ampo. Naabaya diha ang maniningil sa buhis, nagtindog yapon nagampo, o gibasa na ko sa unang Samuel 1:26, nasa babae nga nagtindog ampo. So dili ka na siya sa posisyon, kundi sa kasinsero, sa kasing-kasing. Balik ka ni Mike Zon. Pastor, pwede mo na last, Pastor? O sige, last. Last. Kining, pahan bitaw sa pag-simba bitaw?
Okay? Nami na nagsimba nga kini magsayaw bitaw. Pastor, labi na uban ng mga grupo, ang mga Pentecostal, Born Again, unsa kanang ilang nga kampo. Wala tayong mabasa sa Biblia nga magsimba magsayaw. Okay? Naatay mabasa sa Biblia nga naay nagsayaw pero dili sulod sa templo. Okay? Kay kaniadto magigsoon ang pagsayaw igsoon part na sa ilang pagsilibrar labi nagbudaog sila sa gubat. Okay, mo na ang mga punto ug bato nang mabasa sa una Salmo, una 150 og 149 sa mao nga salmo. So kada siya part sa celebration, pero watay mabasa sa diyang nagsimba sila, magsayaw sila, wala na sa Biblia igsoon. Ang sayaw nga makita nato dinhi wala sulod sa templo, pero matingala ta ngano ang mga tao magsayaw man sulod sa templo or sulod sa simbahan, nga wa man tay sa mabasa sa Biblia kung sundo nato ang Biblia. Mabitaw nga atong gikuan kung asa na nila makitaan nga mga puntuha. Kay ang sayo egsoon na ana siya dili sulod sa templo sa gawas ilabi nag makadaog sila sa gitawag nato gubat. Follow up egsoon. Pwede ba pastor kanang sa ato sa iway bitaw matawag gyapon na nato nagsasayaw guro na guro kay action song. Labi lagi. Action song may sayaw kalayra. Egsoon di ta mayun nga kanang action song sayaw na siya. Kaya kung yung ang action song sayaw na siya egsoon na kada action egsoon mo na movement sa imong hands. Now, kada movement sa atong hands, sa atong masayaw, lugar na. Ha? So, igsoon, malabian biya ta, no? Malabian ng mga offshoot. Now, naay mga nagsayaw din ni igsoon nga, na nagyubit gani hinuon. Ikaduhang Samuel, Kapitulo 6, versikulo 14. Atong tanawon ang ikaduhang Samuel 6:14 nga mauni ang ato makitaan nga gisgutan sa Biblia 6 versikulo 14 versikulo 14. Okay. Samuel 6:14. Niya din sugod na din sa versikulo 13. Og mao kadto nga sa diha nga ang mga nagdala sa arka ni Jehova nakalakat og 6 kalakang siya naghalad og usa ka baka og usa ka pinatambok sa karnero dili ni sulod sa templo kay nang lakaw man sila. 14 og si David misayaw sa tubangan ni Jehova kutob sa iyang mahimo og si David gibaksan og usa ka linong nga ipod. Abot na ta dinhi sa gitawag nato igsoon og 16 og maokad to sa diha nga ang arka ni Jehova nihaabot na sa siyudad ni David. So meaning to say nagpasabot nagbaklay sila. Si Michal ang anak nga babae ni Saul mitambo sa tambuanan og nakakita kang David nga hari nga naglukso-lukso og nagsayaw sa tubangan ni Jehova og siya nagyubit niya sulod sa iyang kasing-kasing. Mao man ganing wa nagidawat ang sayaw, musulod ka sa templo og magsayaw ka, bisag miyong ka nga sayaw na nga religious, there's no such thing as sayaw nga religious sulod sa simbahan kay wa tay mabasa. Natay mabasa din ang sayaw samtang sila nagbaklay, nagsayaw si David, nagyubit pa gyud. Okay, murag nawala naman ang ato nga caller zone. Direta sa ikaduhang caller. Caller, go ahead, balihog. Padayon zone. Ay, oy. Padayon. Hello, Pastor. Oy. Padayon. Ibot ni Pastor. Okay, go ahead. Bago ko mo adto sa kaning atong gitadayon nga gitunan nato. Pwede ba nako questionon ang inyong si propeta, ang kanang inyong gilawat nga propeta si Miss Ellen G. White? Imong questionan, patay naman to, Ikson. Aha? Patay naman to si Ellen G. White. Ako na lang questionan. Dili ba yung ang iyabang pagka-propeta ba? Ang iyang pagka-propeta. So go ahead, question. Palihog. Pero bago ko mo ato dito, Pastor, murag usa ka lakang na lang sa atong gitunan, mahitungod atong Trinity. Okay. Yung nga sufficient naman katong nga sufficient na katong mong gitabag na ako. Gamay na lang kayo ang kulang. Kanina lang yung nga kay katong usang kuan nato nga pangangutan ako nga kung ang Dios ba tulo, dili po ka mo sugot kay walay pinta nga doktrina, pero di man po ka mo sugot nga lagi nga tulo, pero yung mga nga usa niya tulo man ni sila.
na kung atong i-picture Tulo lagi binigyan ang sa akong Biblia. pasabot adikson. Usa ka pagka Dios, tulo ka persona. When in fact tulo biya na ka episode nga daghang sige kag pangutana. But anyway, balikan na lang tong episode kay ang among mong punto ato igsoon, usa ka Dios sa tulo ka persona, wa ko mag-ingon nga tulo ka Dios. Okay? So balik ka na igsoon, mahitungod sa pangutana nimo kang mahitungod sa propeta nga si Ellen White. Go. Dili, ako sa bagay, wala pa ko nakuha lang ko itong kuhan. Gamay na, usa na lang kalakang ato, Pastor. sige, Kadong ari, yung nga, kanang usa ka lakang. ngano ba ang yung kung ingon ko nga, kay, kung tanaw nato sa Biblia, mapicture magid nato, nga mura nag-agbayay kining tulo, sa do palain-lain ni sila. Unsa mang butang nga, intang usara sila gani ang inyong pagtulunan, si Jesus diya sa Juan 1 hangtod 4 man siguro to nga si Jesus ang naglalang sa langit ug yuta nga kun asa dito pud sa Isaiah mabasa man pud nato nga ang amahan man pud ang sa ngalan ni naglalang sa yuta ug langit. Nagkaroon inta nga lain-lain man ni lain-lain nganong dili ang puga mo sugot nga ang amahan mo una ang anak. Unya sila mang si Jesus man pud ang naglalang unya ang ama nag-ingon nga siya man pud ang naglalang. Wa man sagoy mabasa sa Biblia igsoon nga nag-ingon kanang amahan nga gitawag og Dios mauna na ang anak nga gitawag og Dios. Wa man sa tay mabasa sa Biblia. Okay? Mabita nagbasa ko Juan 10:30, akong amahan ug ako usa ra kami. Nausa sila sa pagka-Dios apan duha sila sa pagka-persona. Okay? So klaro man na sa akong mga saysay kung imo lang reviewhon to igsuon. Imo naman lang gibalik ang imong pangutana pero imo nang gipangutana kaniadto og murag dili maayo nga balik-balikon nato atong pangutan nagbalik-balikon nato ang atong tubag diri kay ang uban basig di na sila ganahan maminaw magsige balik-balik sa mga pangutana ug balik-balik nga tubag. Basta akong gitubag igsoon, tulo ka persona sa usa ka pagka-Dios. Gani nagisgot ko, gibasa pa gid ako ang amahan Dios, nabasa nako. Ang anak Dios, nabasa nako. Ang Espiritu Dios, nabasa nako. Og nabasa sa dako nga ang Espiritu persona. Pinagi kay adunay mga emosyon. Nabasa sa dako si Kristo persona. So kung imo na siya nga tulo ka persona sa usa ka pagka Dios mo na tingala ko nganong imo na siyang gibalik ang pangutana nga human naman ako nagitubag. Go palihog. Sige, sorry Pastor ko na kay ako wala pa magko na busog pagayat pero kung na muna na siguro ako na lang istudyohan na kung unsa ko inta nga Reviewan na ka mga tubag unod igsoon anang. kay perting dikanas bersikulo nga akong gipangbuy-an didto ng mga panto ha. Gawas kung wala nimo to gi-review unya nagpabiling gyapon ka sa imong kagalingon nga pangunahuna ug wa to nimo timbang-timbangan na mo na nga magpabiling gyud ka sa imong unahuna karon. Kasi ato sige ko review pero inta nga sige review na ko otro pero isa So, kong ingon kung ako nag-review ka igsoon, nalitok ba nako nga ang anak Dios? Nalitok ba nako ang amahan Dios? Nalitok ba nako nga ang Espiritu Dios sumala sa gipangbasa? Di ba? So, mamata ko ibang sulti. Unya, nalitok ba nako sumala sa gibasa nga ang Espiritu usa ka persona? Nalitok ba sad nako sumala sa mabasa nga si Kristo usa ka persona? Gilitok ba sad nako sumala sa mabasa nga ang amahan usa ka persona? Na ana gipangsaysay nako igsoon og bisag balikon nimo mga episode mo na yung basa gipangutangan nako to og mga bersikulo. Okay? So, mao to nga mga punto igsoon. Go ahead, palihog. Nabasa ni mo tanan dito ang ako lang dito katong lagi inta nga tulo man gud ang makita nato pero lagi usa ka persona mo na din ako masabtan nga anong Kana asa man ka nakabasa igsoon nga kanang tulo usa ra na ka persona. Nabatay nabay bersikulo sa Biblia nga ang tulo usa ra na ka persona? mo may di ba mo buti pasabot sa dito nga ang Dios ana asa tulo ka persona. Wala ko mag-ingon nga ang tulo usa ra ka persona. Ang akong giingon usa ka pagka-Dios sa tulo ka persona. Okay? Wala ko mag-ingon ni ana. So ang imo nga pagsabot kanang tulo ka persona usa kanang tulo nga gisulti diha ang amahan anak ug espiritu usa ra ka persona. Mao na akong nasabtan sa imuha. Of which nga hangtod karon wala pa nay nabasa. Mabitang gipasabot nako sa imuha, tulo na ni ka episode, mag-ikaupat na ni karon o gitagsag-tagsag gid nako kung imo laminaw lang gyud kato nga mga bersikulo igsoon, at least mao na ang naa sa balaang kasulatan. Go igsoon, palihog. Friend, nawala tong igsoon. Manay igsoon na magsige man lang tugutag balik-balik anang balik-balik nga pangutana og dili maayo usab igsoon nga magbalik-balik tagtubag sa balik-balik nga pangutana ug akong iprangka sa mga naminaw karon, labi na sa mga wanis,
wa tay mabasa sa Biblia nga tulo ka ngalan usara na ka persona. Wa gyud tay mabasa sa Biblia na. Ang mabasa nato sa Biblia, dunay tulo ka persona sa usa ka pagka Dios. Mo nay mabasa sa Biblia. Okay? Anyway, Zon, nawala mo ito imong pangutan na mahitong kang Ellen White, pagka-propeta kay mo to akong paabot. Balik lang tawag, Zon, kay welcome ka diri sa atong pangutan na, Pastor. Pero, natay caller si Ruben Pabia. Ganina man nino. Kay go, palihog. Padayon, Zon. Wala? Hello? Go. Hello? Go ahead, play on. May hapon. May hapon sabi mo di, Zon. Napi ba pangutan na, Pastor? Padayon, palihog. Kini sa ikapulo, Pastor ba? Pwede ba nato ni magamit sa humanitarian, Pastor, ang atong kapulo? Pwede magamit sa? Humanitarian, kanang pagtabang, Pastor ba? Okay. Pwede ba Ikapulo. magamit sa kuan? Mangutana sa ko sa imo, Igsoon, kay aron dili ko masayop og tubag, kay usahay sometimes gi-assume nako nga ang nangutana dili is day, pero is day day. Usahay na sa mangutana is day, gi-assume nako nga dili is day, apan is day day. Ang mangutana ko kung is day ka, para matagaan ta ka og saktong tubag, pinaagi sa spirit of prophecy, apan kung dili ka is day, dinhi ko magpabilin sa Biblia, Igsoon, nga naa dire. Go ahead, Igsoon. Naata sa is day or dili is day? Isdi. Is day ka? O sige. So, ang imo pangutana mahitungod sa ikapulo. O Hindi kung ba ni- Pwede ba magamit nato ni sa humanitarian? dili pwede magamit sa humanitarian, Igsoon, o akong basahon, Igsoon, ha? For example, mag-ingon ganita og humanitarian, buot pasabot, pwede ba itabang para sa kabus? Pwede ba itabang para sa tuition? Pwede ba itabang para sa nga mga punto? 5 minutes ang nabilin, Igsoon, para sa matapos atong program. Now, akong pamasahon kini, Igsoon, nga punto, no? Testimonies Volume 9, page 248. This was to be a continual offering that the house of God might be properly supplied with that which was necessary for His service. His people today are to remember that the house of worship is the Lord's property and that it is to be scrupulously cared for. But the funds for this work are not come from the tithe. Okay, di pwede himong simbahan. Sunod, nagingon dire, Testimonies Volume 9 gihapon, 248, paragraph 3. A very plain, definite message has given to me for our people. I am bidden to tell them that they are making a mistake in applying the tithe to various objects which, though good in themselves, are not the object to which the Lord has said that the tithe should be applied. Those who make this use of the tithe are departing from the Lord's arrangement. God will judge for these things. So meaning to say, Igsoon, daghan na nga sayop, nagunahuna sila, nga kining ikapulo, i-apply nini nga butanga, apan dili day na mao ang katuyuan. Okay? Nagsunod dinhi, dili siya pwede sa gitawag nato, Igsoon, og experience sa church, atong kwaon tong kuan gyud, kining matag punto, no? Ako sang i-open para madili na kay lusod ang mao nga punto, Igsoon. Makita nato ni dinhi nga punto. Okay? Okay. Nyara. Okay. Dili pwede, Igsoon, sa ihatag sa kabus kay natay pundo para sa kabus ana. Gikan sa offering, dili gikan sa tithe. Ang tithe, Igsoon, para gina siya sa mga gitawag nato og gadala sa mensahe. Example, Manuscript 43, 1900, gisulat, Ellen White. Through circumstances, some will become poor. Others through sickness or misfortune are poor. Whatever is the reason, they are in need. And to help them is an important line of home missionary work. This unfortunate needy one should not be sent away from home to be cared for. Let each church feel her responsibility to have a special interest in the feeble and the aged. One or two among them can certainly be taken care of. The tithe should not be appropriated for this work. Ang ikapulo kuno dili para ani nga trabaho
o kung sa nga trabaho kaning gibasa nako, alang sa kabos, alang sa nambang sakiton, alang atong mga gidimalas. Kaya nga naman, na ay pundo ana dili gikan sa ikapulo, na ay pundo ana gikan sa offering. Mamagani nga natay harvesting gathering, natay pundo sa ADRA, natay ECS. Okay, mo na siya nga mga punto igsoon. Okay? So atong nabasa igsoon nga dili siya pwede ni ana nga mga eriyaha, no? Sumala sa atong nabasa. Follow up igsoon. Namo na nalibgan ni Pastor ba diri sa Mateo 15 bitaw Pastor. Versikulo 5. 2 minutos na nabilin igsoon. Oh. Mateo 15. Mateo 15 versikulo 5 Pastor. Okay, go. Akong basahan Pastor dayon diri. Apa nagtudlo kamo nga kung ang usa ka tawo may ikatabang unta sa iyang amahan o inahan, apan siya mo ingat sa Dios, dili na kinahanglan sa size, dili na kinahanglan nga pahuron niya ang iyang amahan. Kini maoy inyong paagi sa pagsalikway sa pulong sa Dios aron ang inyong kaugalingon pagtulunan mo'y matuman. Muna akong nalibgan Pastor kay kung mayong utag ikapulo iya man ni sa Dios. Okay. Unya nagingon man ni bersikulo diri nga kung nakitapang hindi mo tabang kay iya man ni sa Dios. Mutubag na ko? Okay. Sige, Pastor. Wa ni magisgot og ikapulo. Nagisgot ni og usa ka tawo nga adunay pagpahimulo sa iyang kugalingon nga di niya matagagahin ang iyang ginikanan o gitawag na sa Hebrew nga sa mga Hudiyo og kurban. O kining kurban di nimo mabasa dinhi sa Mateo 15, dito nimo mabasa sa Marcos City, kay ang Mateo 15 og Marcos City maura na ang gipasabot kay gitawag na siya sa Synoptic Gospel. Atong tanawon sa Marcos City 11. Okay? Marcos Kapitulo City bersikulo 11. Mao ni ang buot ipasabot. City 11. Basahon ako. Okay? Apan magaingon ako, magaingon kamo kung ang usa ka tawo makaingon lang ngadto sa iyang amahan o inahan, ang kapahismuslan mo unta gikan kanako kurban, mga sa ato pa gikahatag ngadto sa Dios. So 1 minute na nabilin. Ako na lang summarize. Ang mga tao nga na ay iya, unya ihatag puno niya tanan sa Dios. Kay nga no, para kuno sa Dios gitawag siyang kurban, wa na maghisgot o ikapulo. Nasayop ang maong tao, okay, time na no, pero gamay lang. Nasayop ang maong nga tao tungod kay wala gibiyaan niya ang iyang minahal sa kinabuhi. Mao kita Mateo City nagingon, tahura ang imong amahan og ang imong inahan. So mauna ang gibuot ipasabot igsoon kay sometimes basahon natog ayo ang maong Mateo base sa iyang context. Boy no igsoon, nakabsan man tag panahon ug napakoy tubagunon atong sa ikaduhang Korinto, naabsan lang ta igsoon. So sorry kayo sa maong nga mga punto kay wala na dinhi si Johnson Llamas Amican, good paying pastor. Susunod po kami sa inyong programa Katotohanan Live Edition. Naan igsoon sa Manila, sa Hope Channel Philippines, no, sunda siya. Bueno, igsoon, daghan po kay basahon ako diri. Sorry kay nga dili na ko mabasa kay nakabsan. So next time igsoon, pag iog 5 minutes, 5 minutes lang yun para maka-time ta og pagbasa or kung 2 minutes, at least makabasa ko sa mga pangalan diri kaysa mahulog nga kuan dool na mukalit lang og 1 minute di ta kabasa sa ngalan nini. So ako hangyo sa sunod sa Pikas Lawak pag sinyas og 5 minutes or 2 minutes kay aron mabasas pa na kung mga ngalan diri sa mga punto. Bueno, dinila sa Hope Channel Cagayan de Oro City sa ngalan sa mong station manager o communication director kini lamang si Pastor Chris Bacalares mingon. Siya nagpakamatay aron sa pagpatunhay sa kamaturan mauray angay nga mabuhi. God bless satan magambuta. Daghang salamat o Dios sa imong pagiguban, daghang salamat sa imong gugma, daghang salamat sa imong panalangin. Lord, ako nagaampo alang sa mga kaigsunan sa tibuok nga kalibutan. Ilabi na usab sa mga OFW, maloy ikaw kanila, panalangini sila uban usab sa ilang pamilya o sa namo mga sponsor nga naa sa Amerika. Salamat o Dios sa pagdungog sa among mga pangaliyupo nga kanimo kay kini among gipangayo sa mahal nga ngalan ni Jesus Christ. Amen. God bless sa tanan.